po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, December 15 ja ugma pohon guys sa kadlawon first day sa Dawn Mass ja. Amo ang sponsor day ugma pohon guys. Neighborhood 1, Neighborhood 2 and Youth. Ya kanang December 16 guys is kanang intended na para sa mga youth na kanang December 16. Ya. Ready na mi sa mong preparation guys. Diri sa office nawa guys so nag-decoration sa likod nako guys. Gahapon pa na mo gi-decorate pero muna jud guys kinahapoyan pero sige lang kay basta happy lang ang Pasko, di ba guys? Diya guys kanang ning abot ag PYM coordinator guys nagistorya mi kadayo tapos ang gi-off ag kana ang gi-post sana ko ag video kay siyang siya gabot-abot na ang mga stars guys nga ihad na mo sa simbahan tanang neighborhood 1 to 12 nag-submit og star para i-decorate ito sa gawa sa simbahan siya. Ready na tanan ang mga decoration guys. Patanaw naman ako sa decoration pohon guys kay mag-video ra ko. Wa ko kayo ka video ron guys kay perti jong bisihan ako guys. Mura ko gigisa. Mura ko gigisa sa akong kaugalingong kuan kanang will. Bitaw guys oy tungod sa kabisi guys wa na ko ka video nya kanang basta kinabisihan jud guys magabiin ako mauli gikan diri sa opisina. Diya ready na tanan nya nako ipakita ninyo guys ha. Muna decoration na mo sa mo na decoration na mo na mga star guys oh. Na mga star nga gipangbitay guys na diya kadto mo ni ako gapon akong gi-decorate guys kana. Then tuwa po dito guys. Oh. Muna siya guys ang amuang decoration dia kana ang mga daan na namo nga mga flowers guys gikuan na ho kanang amura gi-improvise kay sayang man pud ilabay mahal na ba jaro mga palitonon guys sa pakiton pa jud mo nako guys sa gawas mag-video ra ko sa ubang namong mga decoration guys sa kanang gabi na kay haron makita mo unsa ang view niya saba sa gawas guys kay naay gamawar nya naragaw decoration guys oh mo nagahapon akong gibuhat perten ako sa kasaka guys sa hagdanan guys oh ana siya guys diya pod mga copies diya ni Burhod 9 okay oh 9 dara 10 oh kaluha sa amua kaluha sa amua kato amua man ani kada ka betul gulo kuan pili presyo gini lahat ay mao na pareha mo ginakon kay 1,599 neighborhood 10 kaluha sa amua ang star diya sa kinabutang wa pa butangan ako na unsa man ang pintil pen di butangan ko na ni Isabel gaman sa ilaha ako lang magama ko unsa man nay kuan pintil pen nga puwa ikaw ray gama di ko kanang i-handwriting tadto sod ito dara oh oy cardboard ba ang nang card oy amoy cardboard pero naay mga yunani na kani yunani kani ba karton ba da di man kani oh di mo angay padre na ibutang oy daghan mo roy na mo bito na gibutang tutua oh kani ka sa Berlin na gaman oh kay ang sama nang uban wala game kani lang pagko nang abot agin suha pila na ka buok kinsa na may wakapas kumpleto na ba ang asa kag 12 ang 12 kay kato katong lay katong sex pa atong sa speakers kayong gamaan sa nare
Ay, taon na daan. Good morning! Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karong buntaga guys. December 16. First day of kanang Misa de Gallo. Diya. Di ami sa second floor guys sa among convent. Kay ga sit up me o mga lamisa. Kay birthday sa amuang parish priest. Diya. Wala pa mi nahuman guys. Sige pa mi niya napa kuha na lang kanang finishing touching na lang ang kuwang daraga mo ang gisit up sa mo ang kuan sa mo ang menu na darag mga lamisa para sa bisita para to this is it. Ay. Ko magpipa. Oh, okay ra. So wala atay kanang ihapin bikay. Para nga di ma-spoiled ari. Kaya ko ihapin. Unsang hapin man te? Pero bang ako di matuntuan ba? Dani na dapit abot. Aw. Ug kuan lang kaha. Kuwaon ang kani kana ikuan sa well kana kay pwede ra man po natugdi tang kuwaon na siya. Ako na katuman ang kang atigili bitaw nga salad pod. Busy pa ang linya. Sorry. Ay, Dani ko an. Pansit. wow. Pansit. Ana. Narag mga busy pa kaadyo. May pansit. Kontag pansit guys. Kaon sa ta. Uy. Kaon sa ta, tilaw sa ta sa ilang pansit atong tilawan. Kisay galuto na ni ikaw te? Tara. Canada. Ni Canada. Hame. Uy lamini og kanang lamini kanon basta init pa. Kay umabugnaw na niti kay basta pansit kay murag wa nay lamino. Lami jud tong kanang init ba? May init sa bro. Ako ni ako di ko nagluto kay dako og magamit. Basig pwede raw giniton balik tino. Okay, naman ni sabaw. Nagyapan ko at ngay ko tubig. Bukan ka maribik ko. Tuwag kalderin mo, ginoo ko. Uy, ngunani pod ning nilutuan ni Ate Gili. Namurag na ay kuan. Ay pipino? Di ba na pipino? Binli po kong pipino kay paski nila tanaw ko nung nabi kilawon. Ay, abas pipino ni. Bi. Dito ka slice. Ah, sige, adra ba? Wa man ni wa unsa na? Wa ni mayo. Halagi. Lasan. Sorry. Lamay kayo ang pansit guys. Agaluto si Ate Pita. Hi, kaway-kaway dyan. Isa na, sir, right? Boy. Oh, birthday. Ga kuanda ga video. Vlog. Ah, kayo mo. Kamay ka ng peeler, ha? Lamay. Asa peeler nyo gigamit, ha? Where is it? Ako, wala mo ko mag-peeler. Wala kita ko ni Maribig ganiha, puro carrots. What's this? Ako mo tingali akong gi. Kanya ka to, murag. Lamay, babay sa guys. Kaya na pa ko'y buhaton. Kita-kits na lang. Guys, oh, wow kayo ang flowers guys. Sinatag ni Ma'am Elsie na kuan LLM lay minister. Sabi nice bouquet siya guys, oh. Cross stitch din siya. Dili oy. Flowers gihimo siya. Ang gihimo ani is kana siya guys, oh. Kanang say nga na ni oy lahi ng stitch ko ani kanang gansilyo nga flowers nice kayo oy balon sakit ang kamot guys
Ilangaw. Uy, langaw. Burritos, piano. Ano